Bago lang gianunsyo sa Department of Education ang pag-shift balik sa mga tunghaan sa karaang school calendar. Ubos sa DepEd Order No. 3 Series of 2024 nga hinay-hinay nga ipatuman ang pagbalik sa naandan nga school calendar diin anaa sa buwan sa Abril ngadto sa Mayo ang summer vacation o school break. Kahinumduman nga tungod sa nahitabong pandemya kaniadtong 2022 anaa na sa buwan sa Setyembre ngadto sa Oktubre ang opening of classes. Matod pa ni Dr. Senen Presilio Paulin, Provincial School Division Superintendent sa DepEd Cebu, nga mas pabor ang naandan nga school calendar sanglit dili maayo ang epekto sa mga tinunan ang kasamtangan nga school calendar. We have tried already the modified school calendar, and it was really not very favorable for the academic performance sa mga bata. So that's why the shift towards the reversion to the previous calendar, I know, is a very welcome development. Matod pa ni Teacher Vernie nga kasagaran sa buwan sa Abril ngadto sa Mayo, ipatuman nila sa modular learning ang mga klase tungod sagad sa mga tinunan ang mo-absent ug dili mo nga sa klase tungod sa kainit sa panahon. Ang mga bata magpalta-palta na sa pag-eskwela kay tungod sa kainit, dagan kayo problema sa panglawas sa labi na ang maglabad ang ulo, dagan kayong sakit nga mugawas ba na yung mga apil pa ng mga surais, manggawas ng dagang sakit anak. Dagan kayong mga dahilan na dagan kayong absent. Dakong kalipay sab sa mga ginikanan nga naghuwat sa ilang mga anak gawa sa Lahug Elementary School sa Dakbayan sa Sugbo, human nga masayod sa kabag-uhan sa DepEd. Okay ra kay na mo ma'am nga mobalik sa normal ang school year ba ang sa April to May March to April kay magnaanda naman gud before nga ing ani to lang sa pandemic siguro mang na usab ang sketch niya, pero sa paraan mo okay jud kayo lipay sa mi. Ako lang mas mayo nga mabalik sa karaan kay naay pares karon nga init kayo luoy kay mga bata. Actually nalipay jud mi nga nabalik ang ang atong schedule, labi na sa panahon karon nga init kayo karon o kani is dako nga pabor sa mga ginikanan. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.